20 ring. Pura may 20 ring gidugang ko. Wala pakapin na niya ha. Lah, kuan lagi na nito to. Ako Hey, pakapin ko dali ayo paspasik sa dali. Paspasik na dali. Hi guys, good morning. June 17 na karon. Sarang lain na maghangnaong. Ad man, sana man eh. Nang gidamig sa ako guys kay mamalit mig saging datos unahan. Tus kaysa tuig nga datang atuan ang Victoria. Victoria Libres. Ito mes ila kay niingon man sa gahapon nga ako dahang saging didto unsa. Kami lagi pod kay ignorantik saging kay wa ba may saging kay puro gipang bugtok. Palit mi kay gitak no tagpiso rang dawin. Sura ko no. Pila ka sa kubag na mong dayor? Duhain na. Tulo. Tulo nang imo. Salupin ang isa. Tulote tulo. Pagsupa. Di karong bahin na nato kay lisod ugo sa kasako sa maglukdo. Mado nang bahala gag may benday nang kitang tanan magangay. Manang lote. Mayor. Grabe sa nang social naman just manang. Kaning kontak naman dun si sa kuan sa tubig ba. Magpatawad naman dyan ng tubig, magpatawad ang kanik shower nilang bay. Paligwa ko na nga. Nang. Paligwa ko na kay kapoy ba dyan magganinganas tabo. Mado tong shower kay patungad-tungad na panginingan na. Pagani kalibangan na ni shower. Siyempre lang shower. Bahalag malibang sa kalibunan. Lalo pa ni pilay bayad ano mabadya. Bahalag malibang sa kalibunan basta na shower. Mabadya sa lumpila lagi. Uy, wala tong opisina. Naawa mi ni Aris ang opisina kay na naay nagabas ug kahoy ja. Murag nasakit among daghan ba kay wa na ka di na kaadto landong kay kuha man admin nga naglandong na mo tulo ka puno ang dagko. Uy mo mig lamping, mo taglamping nang. Dada halamping baka na mga basura-basura sa kinuha na mong himuong tungtunganas buwak. So lang tutuwa sinatin ka. Kasama to pa. Sinatin ka pag-isa, ito buwak. Mao day pod dos maksaktor day pod nga tanihan ha. Inam day piga kuan nga puto dog kahoy. Ang yung nato yung balhin na dul-dul. Nan balhin agad dito sa among opisina ag mga umo kay iputod na magtulo ka kahoy magko. Day. Kantihan mo baka day basig magbukdon mi na. Mahaglat mo kus baka na baka. Pawis ko si mong kawari, maangay pa ko day. Ato. Buros, Hala lang sungagan ganito na ni. Piste na gadin niya sa taring managan mo. Tabang ding mahaglat lagi ko. Mahaglat tag mga sungagan. Para wala gay tabang. Uy. Ginoo ko. Ulan. Tabang. Haglat ko nga ng mga sungagan lagi kay mga manunuway na. Dili manunuway ng sungagan man. Baka lagi mong naisungay talinis mo Mga hadar ka ng kabang baka nga turo, di man tuturo. bisan pa anjang sungagan tagkalit hamay imong kalaban-laban na kay sungay ay sungag pod. Kulbaanas baka. Di nga na kami skrima man. Pistula. Hagli ko. Daghan. Di mamaak man dari ra kuwat. Nalagi iros ng bikbik mahaglot ko. Diyan namin sila ng bikbik, madyo gani kay ng bikbik daan kay hag-iro lagi ni dipsig bunuon mi. Paway-way dayor gasig pa, das magkasiro. Pila imong iro lagi nang gihuktan man kana. Namulak ragaan. Mananawi si mong buwak nang basig palit ko no stiri. Wow! Hukad! Hukad din! Naalam rin kay tindahan di ay! Halagi no kog iro. Sarang gabuhag-buhak ni ng bikbik ang maghana. Orkestra naman tir. Lami manit. Bago pa matang tanong. Halain daghan. Lapi na sing lady. Kuliris na gadin eh. Nanganak na yun. Anak ko pa. Piski na. Dari ko. Bahala mo diha. Bisa na maak. May saging balik dyan mo. Kanay mo ne. Oh, diana. Adusa. Mo ni saging guys, sabang palito na mag-iniha pa may kay piso ko lang dawin. Okay. Ihap. Mayor. Abanaho. Amaniloso. Sabi ko mayor. Mayor na lagi. Sige ko rin, ihap. Ikaw ra. Pag ihap po Kenzo. Kaya to nang bikbik. Pagtanaw na dari ihap lang. Dadi, susunod mo ra mo. Maglibot na Sa. Ijay tag ihap sa Enzo. 4, 5, 6, 7. Mayor. Wala ito. Anda.
Maghapur ka makalibog ko. O diha. 10. 1, 2, 3, 10. 4. Aja, terus gaplor. 30, 30. Kaya di palabig bagat ako. Bahala mo. Dosi ka ni dosi. 13. Kumbate! La, gusto mga saging. Ihat! Lagi namos nga pinakalup. Pinakalimot. Kalimot na! Balik! Popo, balik! Popo! Balik! Kalimot na! Di, dyan mo ba nag-ihap? Tenta na rin ako. Kare imuti. Dapat. Kanina, kaya nang gisod na 30 na rin. Imabusdot na ni. Adyo pala, Bing. Naghan, nakarin dugangan. Ajaw. 30 na rin. 30. 40. 30 rin. 31. 32. Later. 30 man ni Flor. Kasi ubra po. 40. Ana din ang kaya. 40 na rin, 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. Kinta rin ako. 50. 50 rin, 50. 50. Dahan naman yung ikabayad. Ano mo dagota? Magutot ako gihap. Pistola. Di malibog dito tag na. Kanang libog ko. Ihap. Libog na mga saban. 42. 40 na na. 41. Pagdili diha. Mao nang Di. maglibog. Nang libi ko ikaw 40 pa to. 40 anja. 40 ra. Pila man 50. 90 pila tong imo. 110. Napa may sobra? Hut danin to. Di man mo arang. Kare 110. Wala pa may sensiyo. Saku ba gamon ko Pero bugat ya. 110. Mabot pa katog na po. Ako, dugay sila po. Sa sinta na bigan natin. Dugang iri. Ako na dan ate kare ini. Kare may dagko. Sige, kita sa pagkasi sa suram eh. Pila na. Nitanan pila ni 40. Ting ko kay hap. Bali ba kita may pangutang ngay ko may kay hap na. Ano ko pangutang nagpila na. 40 lagi. 42. Grado gaje pila lagi na. Ko mo na pagana utro ko kay hap. Iba mo rin sila sa lipay pa. Ako na rubi. Pila to kada ano ba to 42 bau. Ano, hungin ka pa ka. Iba mo dito. Nakwenta na ko ni di nagod. Ha? 111 na bitaw ni. Kani pa dugang pa nga, dugangan pa. 40 magkana. Hani ba di ba sure? Sige, Ikaw kay hap. ikaw dai Rosalie ipag-utro dai. Kistiri, wala ka sila pamakaw. May pa eskwelahan lagi, di mo eskwela magsigirag pangawang. Ang kasi mo sa ba 1 2 Kaya si concentrate ko kasi mo ha. Maghihapon ni, labaw po ning manunuway. Mayor na. Ilha dai namot gotron. 40 ba? Lagi. 40 raman dai. 41. Coba. Lagi ka. Ya pag din na. 110. Kahatan. 110 lang. 40 ra daw eh. 110. Abi ko 42 na 40 di ayun. Sa sinta mo to nga ha. Wala bot ng kamanang ha? Waway. Dugang ipatid, pili patid kita pa atong sinsiyo. Kani guwang ni. May 5. Kanang nanadagwang grabe. Sa sinta na ako. Sige dugang kita pa sinsiyo. Kani guwang ni na kani ngani. Lain mo ba na ako ah? Nga oh. Hilo ni siya og kuan kanang adeng agon og Kana kay lami na. lamig ni ara ka bantok ka adeng. Kani bantok pito ni ngani pero. Pila pila. Sige kanang na ang masobra pa kapinon sa kanang. Ipasa na. Lagi. 2 Kaya unta greda. 4 6 Parehas din palit jawa. Da ako rin pakapin. Dere pala kamo ito na lang na nito. 17 man ni 17. Lagi. 18 Kaya unta naantay buktog na ba di usang masipyat. 10 Masipyat. panahon nga mas 20 rin. Para may 20 rin gidugang Wala mo. na pakapinan niya ha. Lah kuan lagi na nito to. Ako Hey, na pakapin pakapin. ko dali ayo pas pasiksa na dali ka sa Tinto Jess, man to nang da pa may kuha na labang 130
Na. Ganyo, dapat diri. Agalam ning gid. Ado ra man ang gagmay. Mo na tir. Kaya tag bribit ko na wan din apas na magasudangan. Di, buwan ni pa na. Ngano man kung wala kita saging sa ato ignorant tigbahit ta. Buwan na kay base yung bagdaan. Sanay pakapin. Guys, kape drive managa. Kapay kag mailaw naman sa baboy. Sunod pangingon. Di ning dumagana la. Halaga good. Pili mo gibet floor. 130 ra. Naman ko yung Di sipyat naman pod mura mado ng na. bag. Na ipakapindaghan. Napa isa tir, sayang tir. Gamay. Pacha gamay ko ana. Gabaan ta kay baba mamhimog saging. Nasa bribit sa Kadung singatin tao maginilagay in tao mis pakapin kay. Si manang kay paspasan man pag manang di paspas to nagama kay. Lahi ba nas manay bye. Bye. Si Jaray. Daga jaga ma tulog ka sa kubago gama. Ay salamatan nang. Kadung singatin tao ko tagog-tagog dagang kamot. Lami dari ahli nami po dyan himo alam nami daning ko nang. Tigsilhig nang. Garing lami ang nakado. Miya kado dari mag balitok-balitok. Sabi kado lang natad kay ka. Hinlo ja. Birmoda grabe hangat nung kus nilugnutay sa pagkapinoy. Hangat. Muli sa mi guys kay na magkabagod gyud mi bugat ba ni saging. Ini lagi mo ka saging. Anto sa tanang luklo. saging tanong patuko kamatis. Grabe grasya ning abot. Nakadapat ko buwak limingon. Kuhay nang imo yor. Kuhay nang imo. Kuhay bot na gazan na. Lagi sige. Kuhay lagi. Daw lagi. Kuhay lagi ngano pasag uman. Ajo. Ajaw jaw bugat na. Tiglon din mong liog. Kuhay. Kuhay lagi. Lagi te. Pasag bugat ra pagka ng saging. Apa ka mo re? Bot na silupin. Lagi niya ko ito. Bahala mo mga manunuway mo pato nako kay lapo. Kuhay Uli kita kitang abaga. Ilapit to na anjaro naman dyan anjaro mga ligid. Mani. Maman sa kanina ng imong sanina yor makamansar ba sining tagot. Mansahe na lagi te. Ka grabis mayor o. Oh. Dayor una yor og pawahe-wahe. Agaray sakit sa kamot mo lupot. Ah man tani lukdohon na ako kamera da. Bukan ang kamera. Ang kamera may lukdohon. Buing na. Ay sa pudok dulo may. Uy, nanawag. Ay, sino pa pakatin? Sino pakatin ka padas? Problema dan ni rogat nga nabot dan sa baka. Jadi situ budget tagda. Kuha na ro. Agay. Kapo yor? Musta yor? Uy, gani pagsuki. Ay, dali lagi. Ingon bitaw kog matagak. Cha, garabi ka iyat man. Nangaw. Ha, pete giris kris saging. Balintong pa mamuta ko gud. Ang tika ni Uti. Anong kulba man ako. Sa dulitan leadership na bagay sa nina. Mansa na lagi daanan. Mansa na. Natumba pa, di ba? Kabuang-buang lig pa mo ko. Anong tika nga ti. Ni abi man jud kog matikayhang na. Ha? Ah, yung pinalugdohon ba? Nga naman? Yung rin salupin. Di ko. Ha, lisod lazo-lazo ba pag magibaklasan? Kay grabe mayor mura jud karaang mag-uma. Mana ito sawahon? Wa do may gasto jud libur kay libur na po na automatic. Kusog mo pasta na ta. Grabe. Labor din sa bito. Agree. Sakit sa kamot mo lupot, di ko kaluklo sa hu. Hayor. Musta? Maju ba? Lagi na. Makasugan. Ano man nang naglisod-lisod naman kaniha? Nagbungag liriyo. Ho, nakita na ka dyan agang pwesto. Hinga ni Raman di ay. Ano, dali. Ay, yoro. Hinga ni Raman di ay mag-vlog yun. Kinahanglan. Diba, diskarte dyan. Oh. Hinga ni mag-vlog. Kay arong makakaag saging. Makasapi po, arong husakit. Magadupos kamot. Bintara rin kayo mo bagun sa amukuan man. Isa ba ay ramas abaga. Bit-bitan na sakitas kamot. Ulipot. Agsud ka na na ikubtanan sa sakubag. Grabe sakitas kamot. Murag nga pugto dagang tudlo.
Madto pa lukduhon ni nga ni. Okay. Automatic pa. Agaray. Agaray. Mating ni pugat. Kaadto kata-kataw di ayur. Kay sakit kang kamot ni lapat. Saliga kay na pisto ka dihang hinaraga ka. Katawa raman ka. Damis upis guys, na gamang upis. To ah. Ibabaw. Sidlisod naman ganing manunuwadan eh. Oo, nasi titiri na. Insa yor? Insa? Wala ba kang supirinahin kaya ning paupirin pa? Sa kanay kutsi, baruk uwaw man ko. Uwaw kus kutsi. To ana. Kapit good. Kinapit na. Kumay na lang ang pag-antos. Gamay utod. Inahan sa kanuning panabang. Giyahi, itaon kami. Marumpong gagang abaga. Katawa man kanay. Katawa man kanay. Katawan man minimu. Nanay ga, katawa man. Katawa man kanay. Asa ba mo? Kabubuod mo diha. Nga na, magadi ng mga kaantag saging. Yor no? Tarang. Ado isuds ka ma, bay ni man ang iyo ha kay. Ato ni.